Murag mao na gyud ni siya solusyon sa kong problema. Kuripot kay kang animala ka. Orasyon debosyon. Unta ka tuntawhana mo samot o dako ang tiyan niya. Nak! Nak! Dako lang lawas na akong anak pero nagsalig yapong papa. Oh, nak! Naaram de ka dre, ganina na ko sig tawag na, di man ka balong tubag. Wala ko sa mood pa oy. Ay, naunsa ga lambi lang ng wait nimo. Jute na dito. Dili ko ganan mo duty pa. Ngano naman pod? Unsa na problema nimo di ay? Tungod lagi na kong tiyan pa oy. Tungod jud ani ba, waji mo sugot check sa kuha ba? Ay sus, na kana ra ba problema nimo di ay? Ipatambal na dito. Nari tambal ani pa. Ay sus na Adto dito kay Tatay Libat. Bap, hiyos gyud ang tiyana. Sure ka pa? Sure lagi. Adto dito ka, ato na ka Tatay Libat. Ay nagjute. Sir ka na, hubuan ni. Ay nagjute. Ato na ko. Sa mga anak ka. Sige na. Tambal ako ba? Murag ubay-ubay na gyud ko napaayo diri ba. Kaniguwang na lang po ko ani. Pasalamat yung ko sa kahitasan. Gigitagaan ko gahom nga makaayog mga tao. Uy, murag mao na gyud sa tatay oh. Murag mao na gyud ni siya solusyon sa kong problema. Sugton na gyud mga chika ni. Tay. Ay dong, unsay ato? Oh, tay, ikaw to manambalay diri tay. Ako en taon dong, ano man. Tay, magpatambal ta ko sa mo tay ba? Oh, way problema dong, unsa man ay sakit nimo? Aw kanang kuan tay ba kanang namoblema mo gani kong tiyan god dako man gud kayo. Oy, naunsa man di ay napatanawa daw ko be. Ara tayo. Murag dili gyud na normal dong ba, murag padong naman ka mga anak. Mo gani tay no, dako kay kayong tiyan no, mo nang dili jud ko sugton sa mga chika ba. Mo ni problemahan lagi nako tay. Ayaw ka balaka. Pahiyuso na to na dong. Uy, kana tay. Unsa may buhaton ako tay? Ani ako'y haplas diri dong. Gikan ni sa duga sa tilas. Ha? Tilas? Di ka ta mga tulo na tay? Dili ka mga tol. Kana imong sakit mo ay mga tol o mamahawa sila. Mo ba tay? Aw, bahala na basta muyos lang yun kong tiyan. O, dala dong o. Tumaran para mawana na imong problema. Uy, salamat ani tay. May problema dong. Basta kaayuhan ninyo, tabangan ta mo. Nya tay, pila man ni tay? Ikaw ray mag-igo dong kung pala ihatag nimo sa kuha. Aw, sa pila man ka tay? Oh. Iso. Salamat kay ni dong. Murag dako, gyud kay nagtabang sa kuha. Aw, wala problema na tay. Pasin ako, salamat kayo. Kuripot kay kang animala ka. Padakong ko nagsamot imong tiyan buanga ka. Orasyon debosyon. Unta ka tuntawhana mo samot o dako ang tiyan niya. Kini, salamat tong manambala dito. Mugamay na gyud ni kong tiyan, makachika-chika na gyud ko. Imnon daw na ako ni be, ug epektibo ba gyud na yang tambal. Uy, Dong! Uy, Kul. Usa may kinom naman, Dong? Tambal ni Kul. Asa man kay kana? Di ako ba katong manambala kay maayo daw kina manambal daw. Ay, good kay na tambal na. May kay na mo ayon na tawanan na. Oh, mo ba Kul? Unya, ayo na ka. Ayon na ko. Basko mo kay ko. Bukay na kayo, na. Aw, epektibo jud kay nino. Pahit sa kay dito ko lang patambal ba. Ya, Dong, maruto, Dong. Ya, sa ka, wala ko sa ko.